The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 118, 6 and 8. The Lord is on my side, I will not fear. What can man do to me? It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Romans 14, 7 to 8. None of us lives to himself, and no one dies to himself. For if we live to the Lord, and if we die to the Lord. Therefore, whether we live or die, we are the Lord's. Job 19, 25 to 27. For I know that my Redeemer lives, and he shall stand at last on the earth. And after my skin is destroyed, this I know, that in my flesh I shall see God, whom I shall see for myself, and my eyes shall behold, and not another, how my heart yearns within me. 2 Corinthians 5:1. For we know that if our earthly house, this tent, is destroyed, we have a building from God, a house not made with hands, eternal in the heavens. Job 5:26. You shall come to the grave at a full age, as a sheaf of grain ripens in its season. 2 Corinthians 4:18. We do not look at the things which are seen, but at the things which are not seen. For the things which are seen are temporary, but the things which are not seen are eternal. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong naandan nga buluhaton atong tumanon. We have to name all our sins, confess them directly to God the Father. Otherwise, they become barriers to our study of the Word of God. So, we have to name all the sins we have committed today, sins of the mind, sins of the tongue, or overt sins. These are barriers to our study of the Word of God. God, the Holy Spirit, cannot move in His ministry to teach us His truth unless we confess all the sins that we have committed today. 1 John 1:9 is the principle that we have to apply. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo, higala nga wala pa'y kaluwasan, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong free will, hinatag ka na sa Diyos, ipagamit ka na nimo, aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 again, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. While laing manluluwas, si Ginoong Jesucristo ra. Acts 4:12 nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved.
busa magampot ta karon sa hilom, agi pagandam sa atong kaugalingon. Let us pray. Magampot, bala na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo na tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita sa makosapa, grasya kining tanan. Kaabot kami dinhi o nagakatapo kami, aron kami makapadayon sa pagpaminaw, ang pagkaton, pagtuo, nining imong igatudlo kanamo. Nga mga kamatuoran pinagis pagtudlo sa balang Espiritu Santo kanamo. Salamat ngayon mo pa kaming gipabuhi ang tod ning higayuna, kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, mong kaluoy, ug sa imong grasya. We don't even deserve to be alive. But ang imong plano sa mong kinabuhi nagalihok pa man, nagapadayon pa. Busa, uban ni kami karon, tangtanga ang mga babangan ni sa mong una-una, amo kinibilin dito sa gawas. Aron kami makapunting lamang, makatutok lamang, magadupot lamang sa among pagtagad, sa imong igatundo kanamo niining adlaw. Uban ni kami, kining among mga higala, mga higsuon diha ni Kristo, ang mga subscribers, o panalangin ni kami o Diyos, pinagi sa imong grasya. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maingad daw sa tanan nato mga higala, mga subscribers, o sa ato mga igsuon diyan ni Kristo, our fellow believers. Welcome na usab nining atong tulumanon adlaw-adlaw nga maong pagtuon sa balang pulong sa Dios. O ganiya pa kita magadupot nining atong tunanan nga giuruhan og profile of a mature believer. Okay? Kagahapon ang atong gisgutan mao kadtong mga false teachers nga midagsang karong panahona. Okay. Niya kita sa atong gipuy ang panahon nga gitawag og panahon sa simbahan, at the same time panahon sa apostasiya. Og ikaw nakasabot na unsabot pasabot nini apostasiya, ang kadaghanan bagang duot sa mga katawhan nining kalibutan na karon. Nang miya na gyud sa kamatuoran, o wala na sila'y pagtagad niini, o mao nga we live in this apostate world. Okay? Apostate, wala na gyud, puro na gyud mga kalibutanon ng ilang gitagad, sayo pang ilang mga pasiuna na sa kalibutan. Okay? Mao nang midagsang lagi kining mga false teachers, mga mini nga mga magtutudlo kuno ay sa doktrina o pulong sa Dios, apan wala man may subay, o they are out of line, puro ra gyud appeal to the emotion, mga sagad karon mga positive thinking na lang gyud. Why doktrina? Why unod ang ilang ginatudlo kay gigamit sila sa relihiyon, gigamit sila. O kinsa nagpaluyo sa relihiyon? Si Satanas. So, false teachers are rampant karong panahon na. Mao na nga gikinahanglan nga kitang mga magtutuo magdupot na gyud, magmatinud-anon gayud sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, aron sa ingon niana madaghanan ning atong mga hinagibang espirituhanon atong magamit sa pakig-asdang sa atong mga espirituhanon usab nga mga kaaway. Ang atong espirituhanong mga kaaway nag-una gyud niini mao ang kalibutan,
No, dili ning kalibutan itong gipuyan karon ang sistema nining kalibutan na karon. Iyahan ni Satanas. In fact, ang pulisa ni Satanas, his policy is evil. O ang iyaha sa Dios, grasya. So mao ni na nagkaatbang na gyud, nagkasumpaki na gyud kining gubat tali sa grasya ug sa dautan. Mao nang kita na sa taliwa, papilion kita sa Dios. Mao na nga, kung watay kamaturan, watay gana, watay tinguha, watay gugma, watay kainit, watay pagpanumaling sa pagtuon sa purong sa Dios, then, unsa may nasa atong sulod sa atong kalag, puro mga kalibutanon, puro mga dautan, puro mga tawhanon. So, mao na, we will be victims of evil. Iyahang Satanas na sud gitas laang niya sa iyang dautan, evil schemes. Mao na nga, mao na nag-unang kaaway nato ang kalibutan. Nya sunod ang yawa. Si Satanas nga kan ni Lucifer, ug na siya mga kapidan kadang minilyon ka mga sakop nga mi kuyog sa iyang panon. 1/3 good sa gidaghanon sa mga manlulunda mi kuyog ni Satanas. Mao ni gitawag og mga demonyo. Okay, apan giatbangan gyud sa mga manlulunda nga pinili, elected angels. Okay, the elect angels, versus fallen angels. Ang fallen angels, mga demonyo. Ang elect angels, mga piniling mga manlulunda, iya sa Dios. So, mao na nga, nagakasumpaki, nagagubat kini sila. Kung anatas taliwa, papilion lagi tagkin sa atong dapigan o ubanan o salmutan. You see? So, ikaw nga magtutuo ka, luwas ka, madto ka sa langit, hindi ka matay nimo. Apa ang imong kinabuhi, mo kini. Papilion ka. Ang evil ba, iyang Satanas, or grasya nga sa Dios. Na kung ikaw, walay doktrina, walay pulong sa Dios di si mong kalag, sigurado gyud suyop gyud ka sa mga daotang sa evil schemes ni Satanas. Mabiktima kayo, or casualty yining angelic conflict. Kining angelic conflict mo ni atong paghubad sa English nga tus Binisaya nga kanang langit nung away. Angelic conflict man. So mo na nga naay away. Kita papilion nga kung wa kay doktrina lagi, wa ka may paggahin og panahon sa pagtuon sa pulong sa Dios, then wa kay kamatuoran, dali ra ka masuyop lagi sa dautan. Sabot ka. So, o dilin po kutob sa pagtuon lang kutob, kinahanglan ka may ma-metabolize. Magaling ka ng pulong sa Dios nga imong ginatunan. Kay without metabolized doctrine, wa gyud tay katakos, wa tay mahimo sa kanang ila sa kanang mini gikan sa kamatuoran. You see, we don't have the ability to discern false from truth. Now, nasayo na ka kining mga false teachers, mga mini nga mga magtutudlo, mga believers ni, mga magtutuo. Nabitaw na diya sa bersikulo atong gituki kagahapon, 2 Timothy chapter 3 verse 7, always studying, but even then they can never learn. They have the form of godliness na kunuhay sila'y porma sa pagka Diyos no, napan denying or denial the knowledge thereof. You see? Mao na nga ato bitong gisgutan katong 3 things that can ruin his spiritual life.
repression, spiritual denial, o projection. O ako po kang giingnan nga, what a believer prioritizes in life is what runs his life. Tinood yun, kung sa iyang pasiuna siyang kinabuhi, mao gid ay nagadumala sa iyang kinabuhi. Osto? So mao na, bantay gitang mga magtutuo, nining tulo ka mga arrogance skills. Kanang kahanas sa pagka mapahitason. Ang una ini is self-justification, sundan sa self-deception, o kang ikatulo, self-absorption. Now, dila na nato ni Hubaron sa Binisaya kay I presume na kasagaran ninyong nagasunod na gyud atong ministry, makatugkad na gyud, kabot na gyud sa inyong pagsabot bahin ni ining arrogant skills. O ako kang giingnan nga itong tukion usab kining at bang ni ining arrogant skills, doon na po'y 3 spiritual skills. Gawas niya itong spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Niya na sa tulo ka spiritual skills nga ang naguna ni ini is rebound. Okay? Ang atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios nga amahan, that's rebound. 1 John 1:9. Ikaduha, ang pag-metabolize nato sa pulong sa Dios. Paggaling niini. Ang mugaling niini mo ang Espiritu Santo, dili kita. It is God, the Holy Spirit, who does the metabolization. Kay nahog man kini sa Operation Z. Okay? Ug ang ikatulo, ang spiritual skill is utilizing the 10 problem solving. Kadtong napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. Gisangkap ni sa Diyos kanato. Okay? Just imagine, pagsangkap kini sa Diyos kanato. Aron kita makasulbad gayon sa bisag unsang suliran. You see, ako ka naman giingnan nga ang plano sa Diyos is problem identifier, problem anticipator, problem preventor, o problem solver. You see? So muna, ang Diyos, kanunay gid siyang nagasangkap sa atong mga panginahanglang espiritu nun. Always. God does not fail. He does not fail us ingon nga iya mga anak. Sinangkapan gyud niya. Mao na nga kita wag gyud ikapangulipas. Ikamaliban nga di na ta mahimong mananaog. Mao na sigihan na tug malmal nimo kining mga butang nga kay wala panahon oy. Nagaandam na ta sa atong kaugalingon. Alang sa unsa atong pag-uban na Diyos sa Diyos, ngadto sa Diyos dito sa langit, dito sa iyang gingharian, sa tumang kalipay, kalinaw, unsa kahayahay, kahapsay, unsa pang mga positive ditong imong handom nining kalibutan na. Kapila-pila pagyud kadtong atong matagamtaman didto sa eternidad. Na di ka pa niya na. Mao ni kini atong panahon karon. This is the time to prepare ourselves. Preparation time. Kano sa pa magkamangandam? Ugwaon ka na. It's too late. Mao ka na. Nagawas na itong 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Diyos ka na to niya portfolio of invisible assets. Everything is there inside. Yan ang gitawag og portfolio of invisible assets. Kining maong mga assets, okay? Paminaw. These assets are indispensable to every believer for them to be able to fulfill God's plan for their lives. Mauna, kini mga kasangkapan hinla nato ang assets. Kasangkapan o mga kaayuhan nga gisangkap sa Dios kanato. Dili gyud kini kanang inta kinahanglan nga wadon sa imong pang-isip o pangunahuna nga
kinigod gisangkap man ni sa Dios kanato aron kita makatuman sa iyang plano sa atong kinabuhi. You see? Kaya sa mga ito pagtuman sa plano sa Diyos sa atong kinabuhi, kung wa tay kasangkapan, wa tay magamit sa pagtuman ini. You see mo ni? So this is essential. Sabtag ng pulong nga essential. This is an essential part nato, indispensable alang sa matag magtotoo aron kita makatuman gayod sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Mao na nga sige tagtuon, adlaw-adlaw, nya balik-balik, nya advanced na po, sibog na po sa unahan sa mga advanced doctrines, nya balik na sa mga katong mga sinugdanan, aron sa ingon niya na magatuyok-tuyok na gina sa atong panimuot. This is part and parcel lagi sa atong kalag. Kaya maura man niya itong mabaon lagi. Inigbiya na ito ng kalibutan na maura kini ang atong mabaon. Well, few weeks ago, mitaliwan ng akong brother-in-law. Okay? Ako musultihan ini. Mitaliwan na siya. Ikuha na siya sa Diyos. O niya, dito siya pa sa hospital. In his hospital bed. Ilang nakita sa akong sister-in-law nga. Dihay panahon nga ni duaw sila dito niya. Samtang nagpaalim pa siya siyang sakit. O dihay cardboard diyan sa iyang atubangan sa hospital nga. Nagahisgot o mga doktrina pulong sa Dios. O sa pagduaw sa akong sister-in-law kaniya, may pakita siya og thumbs up. Iyang gipakita ang akong sister-in-law. Thumbs up. Dungan siyang pag-ingon, I am ready. Andam nako. Now that really struck my attention. Kay every day gi-tune in kanunay ang atong ministry sa atong Bible study. Ug siya maminaw atubangan. Giatubang yun. Maminaw siya sa atong Bible study. Nining atong daily nga Bible study. O adlaw-adlaw, sige siya paminaw yun sa pulong sa Dios. O maukadto nga, it really struck my life sa testimony sa akong sister-in-law nga may thumbs up siya o mingon nga andam nako. O karon, ikuha na siya sa Diyos. He went home to be with the Lord and enjoy na yun siya karon sa eternal life. Eternal life which God guarantees every believer. Di mamakak ang Diyos oy. Unsa iyang gisulti, tinuod, gisaad niya, tinuod, tumanon yun. Ang iyang gisulti, garantisado. Mao gini akong kanunay yung ipahinumdum sa mga elementary, high school students dito sa Bohol, sa mga katuigan nga miyagi nga nag-evangelize kita dito sa maong isla where I came from. From my mother country, dito akong kanunay yun ako ning hatagang emphasia nga to sa mga kabataan nga. Unsay gisaad sa Dios sa iyang pulong, tumanon yun niya o garantisado. Mao na akong gipangutan sa dili pa ko mo takop sa akong evangelism, akong gipangutan ng mga kabataan. Unsa ang saad sa Dios? Tubag tayo sila, garantisado. Yes, God's promises are guaranteed. Nagatuo ka ba niya na? Ana araw sab ka na kanimo. It's a matter of choice. Sabot?
So therefore, Romans 10:17, ayaw na ni kalimti. Hinaot ning tapot ni dukot, nagyun ka na sa imong alimpatakan, sa imong inner sanctum of your soul. Romans 10:17 says, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. You know what? Maura ni, kaning atong gibuhat. Samtang ikaw nagpaminaw, nagapatalinghog sa pulong sa Dios, ang imong pagtuo, your faith is going to be what? Increased. Maugmad ka ng imong pagtuo. Kinirang pagiha, nga maugmad ng imong pagtuo, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, kita sayod, nga moabot man gyud ang mga pag-antos, mga pagsuway, mga kasakitan, o naman gani tingali mga katalagman, okay? Mudangat man din nato. Samtang niya pa ta kiniining kalibutan na. Now, we know that every disaster, okay, kung bahin na o katalagman, naman sa may mga ihimplo o mga katalagman, well, ihimplo, na may disgrasya sa pamilya, na mamatay sa atong panimalay, sa pa mga hinigugma, kawadaan kabang trabaho, sa all of this. These are disasters. Disasters, adversities are a warning from God. Okay? Kani pananglitan, kining pandemic, global pandemic, tibuok kalibutan, magini ang nagantos nini. This is a warning from God. Mga kabagsayon, iya kining unsa, pahimangno, kanang, unsa ba'y ubang mga synonym o pahimangno, pasidaan, okay? Warning, pasidaan. These things are warnings from God. Now, kita nga mga magtutuo sayod na, nga ang Dios nagasangkap kanato, gawas nga isangkapan tagkaluwasan, isangkapan kita sa mga tanang mga kaayuhan, all these things that we are discussing about these 10 problem-solving devices, rebound technique, faith-rest life, all of this. Kini mga terminolohiyang kung gigamit, doctrinal kini. Okay? One is sa Biblia. Of course, you cannot find this in the Bible. Wala. These are terminologies aron mo unsa musayon ang imong pagsabot unsay gipasabot sa usa ka kapitulo o usa ka bersikulo. Mao ni apil na kini sa method of studying God's Word in the ICE method, isagogical, categorical, o exegetical way of studying God's Word. Now, kining tanan grasya. Okay? O tingali na uban mo, mangutana o kanang lisensyado yun ang nagtudlo ninyo diya sa maong ministry. Lisensyado ba siya? Well, of course, tayo lisensya. We are authorized. We have been ordained by God. And, of course, after passing through rigid, meticulous, nga kanang rigorous nga agi og mga pagtuon. Okay? Kaya you have to pass through some degrees of pagtuon hangtod nga pasar ka. Og I have my license nga since 2010 mo kadtuang tuig nga giordinahan ta sa pagka-minister of the gospel. Mo na nga ako lang kang gitubag kung mangutana kag
na batay lisensya na. Kaya dili man tanan lagi ang tudlo sa manining atong ginahimo na open kini na abre kining ministry 4 years ago didto ta magasugod sa Los Angeles. Karon niya natadapit sa San Francisco. Mao ni atong basi o inon ta base sa atong ministry sa Balbido Evangelistic Ministry. So kaninyong mga kailan ako, mga old friends o atong mga bagong kaila, mao kana ang pagtubag kining atong ginabuhat. Subay kini in the proper kanang requirements. Okay? Kining tanan paminaw. Kining tanan grasya. Wa ta mangayo niini, igo lang gihatag sa Dios kini. Kay kining gasa nga gihatag sa Dios, the spiritual gift of evangelism, di man ni ako, di man ni ato, wa tay atua. Iyahan ni sa Dios. Iyaning unsa hinatag mo nang atong gamiton kanang iyang hinatag. Kay dili ta gustong pamukihan na niya ini adto na nato naong sa Dios. You see? So mao ni nga ato ning gipa-tin-aw kanimo kay napamay uban kaninyo at the back of your mind o napay mga pangutana nga adunay mga unsa concern or mga doubts bakin tawgon sa mao ni atong gihawanan kini aron ang imong pagpadayon sa pagsubay ni atong ministry smooth sailing padayon kini hangtod makakabot na kita sa atong common goal which is unsa spiritual maturity. Pagkahamtong ni espirituhanon nga diin na natay katakos sa pagkinabuhi. You see? Na natay capacity for life. We enjoy life to the fullest. Mao na gyud nay tinuod yung ikasulti nato nga life to the fullest. So kung buot ka nga magkinabuhing hayahay, hapsay, kanang naay kalipay, ana ay kanang kahanoy gyud, smooth, okay? Peaceful, with happiness, okay? Bisan pa sa taliwan, sa mga disaster unsa, why unsa, buntog nini. Kaya kanay hinatag na sa Dios. Unsa may buntog sa Dios, you see? So we must have to acquire God's strength. Iyang kusog. Sama niya itong panahon ni Moises, nga mayingos Moises, wako'y mahimo sa kong kaugalingon, ingon nga Pangulo. Dili ko kahimo. Parang Diyos may naghahatag kaniya sa kaligon to lead sa mga Hudiyo. You see? Mao na nga, wakay mahimo ko ng Diyos na gyud ang tawag kanimo nga kinahanglanon ka na sa iyang pag-alagad kaniya. You see? Therefore, let us increase our faith. Faith cometh by hearing, and hearing by the Word of God. Mao nang padayon gyud kita sa pagsibog sa unahan ning atong spiritual momentum. Now, by the way, kini spiritual momentum mao ni atong paghubad. In English, ang spiritual momentum gihubad sa binisaya nga unsa pag kanang ingnon na lang nato sa binisaya og espirituhanong pagbuylo. You see, pagbuylo, momentum. Kang momentum mao ni makapalahutay nimo. So, spiritual momentum ato lang kuha karang pulong nga momentum pagbuylo sama pananglitan ako kanunay gid na akong iihimplo nimo nga pananglitan ikaw nagamaniho og sakyanan unya tungason kanang imong
giagian, tungason, meaning uphill. So, unsa man nimo pagsutoy sa pagkabot dito sa ibabaw, tungason man, unsa man nimo pag kanang sutoy pagpaingon dito, nga dili ka mo hunong des taliwa mo atras na nung ka. Mao ka na momentum nga buylo. Yes, sa dinhi pa sa ubos, sa di pagkamusaka, ibuylo na nadayon nimong gasolinador. Gusto? Buylo. Hangtod mo sutoy na yung ka dito saka paingon sa ibabaw. Mao po na atong gitandi sa espirituhanon nga pagbuylo. Kaya kung dili ka magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, wa ka espirituhanong pagbuylo. For all you know, di ra tingali ka dang tandihas duol pa nga, muhunong na ang imong pagdagan ug mo atras ka na. Nakasabot ka ba? Sa akong pahulagway nimo? Atras na ka. Di nakakasaka dito sa ibabaw. Mao po lang espirituhanong pagkinabuhi. Kung dili ka musige sa imong espirituhanong pagbuylo, di ka kaabot sa imong tumong. Your goal is to reach the top. And our goal as believers is spiritual maturity. Espirituhanong pagkahamtong. Naunsa man ning espirituhanong pagkahamtong na pod? Ang espirituhanong pagkahamtong ang imong kalag. Your soul is what counts before God. Nga imong pagkanon, patubuon, paligunon, na diha siyang kaligon, energy, you see. Aron ka nang imong kahimtang, mo ni magahatag kanimo niya ng, you see, mga butang nga imong gipangandoy. Life to the fullest. Unsa pa? You have the capacity for life, capacity for receiving God's blessings, capacity to love. Amo na. In general, capacity for life. You see? Mao na. Kaya kini ko nga itong gitunan karon nga profile of a mature believer. Mao ni. Mga ingredients kini, mga kabtangan kini, panginahanglan nato aron kita magmalig-on, baskog sa atong espirituhanong pagkinabuhi. You see? Did you get the point nga I'm stressing? These are things that concern that profile of a mature believer. Mo na nga, buylo, padayon, wa na'y hunong ni, ng atong ginabuhat. Pagtuon, pagkaton, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos sa atong kinabuhi, aron sa ingon niya na, atog yung makabot ang atong tumong nga mga spiritual maturity. Pagkanindot untang tanan, apanaman tayo kabubuton, mao lagi, di man makapugos ang Diyos. So, what tayo mahimo, igo lang tang sa tuman sa atong tahas sa pagpatinaw niini ngadto sa nagpatalinghog, naminaw, naarapo na nila mudawat ba sila o di? You see? It's a matter of choice. Ganun na yun na natong balik-balik ko ng prinsipyo ha. It's a matter of choice. Naragyo si mong pagdawat o pagsalikway na makay kabubuton. You see? Mo ni nga, every minute, every second sa itong kinabuhay, nagatubang kita ni ining gitawag og volition, kabubuton. You see? Bisag unsay imong buhatos kinabuhi, imong gamit ng kaniya na imong kabubuton. Apan timan nga, with that, na kay kagawasan, you have the kanang perfect freedom, hingpit nga kagawasan. Apan with that freedom goes responsibility. Muna. Okay, so atong ipadayon kini atong gisgutan dinhi nga
sa atong mga prinsipyo nga atong hisgutan bahin ining quenching the Holy Spirit. You see, 1 Thessalonians 5:19, do not quench the Holy Spirit. Ayaw paunga. O sa imong pagpawog, mura o gituok nimo ang Espiritu Santo, di na makalihok ang Espiritu Santo. Kay, unsa may nakapa kanang pugong sa paglihok sa Espiritu Santo, unsa man. Unsa may kanang sakit, o ni dili kay pagsakit, unsa may nakapawong sa Espiritu Santo. What quenches the Holy Spirit? It's our sinning. Sabot ka? Kina itong pagbuhat ng mga sala. Sala ba sa nahuna, sala ba sa dila, sala ba sa buhat. Naibaw naman kas mga ihimplo nga itong tuki usab sa ning mga ihimplo sa sala sa nahuna, sala sa dila, sala nga makita, all of those. I presume nga imo na nang silsil gyud sa imong alipatakan. So, ang 2 Timothy 3:7 naghisgot lagi nga nag-aaplikar kini, always learning but never able to come to the knowledge of the truth. Kaya nga naman, kani nagtuon lagi kunuhay, pero ang iyang pagtuon kutob ra sa tawhanong mga kanang pagsabot, academic knowledge only. Unsa man ni sa Grigong pulong, gnosis raman. GNOSIS, gnosis, academic knowledge. Why epikto? Why kagamitan sa imong espirituhanong pagkinabuhi? Wala. Sa tawhanon, sa atong everyday kanang function in life, academic knowledge raman kutob. Sama sa atong katunan na sabtan sa mga gitudlo sa atong mga maestro, mga maestra sa eskwelahan, academic knowledge. You see, apan wa na'y kalabutan, wa ka na'y kagamitan sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Wala. No effect. No validity. No value. So, ayaw na kalimti kadtong definition sa Christian way of life. The Christian way of life is a supernatural way of life. Natanawa. Supernatural. Dili kasagaran. You see? Talagsaon. Just imagine, kini nga itong gitunan, bahin kini ng spiritual life nga supernatural. Kaya this is has something to do with our title, which is the profile of a mature believer. Mao ni atong tumong to become mature believers. The capacity stage. So mao na nga the Christian way of life, as we have defined over and over and over again, is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. And the supernatural way of execution is through the faith rest life. Ang kinabuhi nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. Munay akong paghubad niya ng faith rest life. So, ang imong pagsuppress sa Espiritu Santo, kini is resisting the Holy Spirit. What's important is nga atong gamiton ang doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. Dili kay ang kasinatian natong gamiton ngadto sa doktrina, bali na, binali. Ug ang doktrina nga atong gitunan kinahanglan kini kanang galing, should be metabolized aron sa ingon niya na ato ni kining aplikar maggamit ngadto sa atong kinabuhi, nganhi sa atong kinabuhi. Hinumdumi, the Holy Spirit can only move in your life when you allow Him. Sabta gina.
Kay nanginahanglan mas imong pagtugot. Kinahanglan sa imong kanang sanong, pagsugot. You see? Unless you allow Him. Dili yun magkalihok ang Espiritu Santo diya sa imong kinabuhi. Kung dili nimo tugutan. Kung ikaw na isala. Kung ikaw na igawa sa iyang pakigamitay. So dili siya makadumana sa imong kinabuhi. The Holy Spirit cannot control your life. You see? O na ang 1 Thessalonians 5:19, ako na po ning sublion, nagaingon, do not quench the Holy Spirit. Do not suppress ang pasabot. You see? Kaya imo nang gituok in Visayan. Sabi ni Saya, murag imong gituok ang Espiritu Santo. Again, the Holy Spirit can only move in your life, ikaw ang magtotoo, when you enter the operational divine dynasty, pinaagi sa imong pag-rebound. Through your rebound. 1 John 1:9. Kaya without rebound, unsaon ka man sa Dios, kung dili ka mo rebound, dili ka mo sugid sa imong mga sala, naamang ka in a state of sin, tuwa ka sa gawas. Gawa sa plano sa Dios. Ha? Gawa sa iyang protocol plan. You cannot fulfill His plan unless tuwa ka sa suod sa operational divine dynasty. Samtang tuwa man ka sa gawas, unsa man ang kanang dapit nga may gahom ni Satanas, gitawag nag-CD, Cosmic Dynaspheres. Duha. CD1, Arrogance Complex. CD2, Hatred Complex. Magtabok-tabok lang ganyan ang duha ka Cosmic Dynaspheres. And, kay wa man ka mo rebound, God is going to punish you. What may mo niya na. What's the purpose? Unsay tuyo? Nga iya kang kanang pantunon? Only to warn and straighten you up. Aron ikaw mo balik diha sa dapit nga may gahom sa Dios. Operational divine dynasty. Aron ikaw makatubo. Now, timan ni dili og dili makatubo ang magtutuo kung tuwa na siya sa gawas. Ang gawas, dapit nga may gahom ni Satanas. Dili siya makatubo. Okay? We are punished by God when we make our own rules. Pero naragod na sa mga ibutang ta kanang sa mga players sa NBA, mga basketball ba. In basketball games, they have rules, of course. Okay? O nang pituhan ang mga nagduwa diha kung they are out of the rule. Sabot, na mao po di ang plano sa Dios. Ang Dios, mupito sa diha nga kita makasala. We are out of the rule, you see. Will warn and straighten us up and balik ta sa hustong paagi. Sa balaod, sunod sa balaod. Aron kita makadaog. Na maura po na ito, gitandi ni kanunay. Ikaamgid na to sa atong espirituanong pagkinabuhi. Galatians 5:16-18, but I say, walk by the Spirit, so you will not walk in the flesh. Kaya diha sa versikulo 17, diha, for the flesh, old sin nature. Now, kini ko mga versikulo ha, Galatians 5:16-18, 16-18, these verses show us, nagapakita ka na to, nga naay gubat. You see? Ipakita kita nining tulo ka mga bersikulo. These verses show the battle between the Holy Spirit and the old sin nature. Na, og ato ning ipadayon sa paghisgot, pagtuon, ug magampo ta. Higala kung mamatay ka karon, higala mo yung kadayong simbako. Well,
Sa Kristohanon wa na lang simba ko. Di man wala na. Language na sinultihan na sa taga-relihiyon. Okay? Why simba ko sa Kristohanong kinabuhi. So kung mamatay ka karon, naibaw ka bag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia ra ba, ang pulong sa Dios, nagasulti, nagahatag kasayuran, nga imo ka nang may bawan. So, gipangutana ta kanini gala, kay kini, nga maong pangutana, mao kining labing menungdanong pangutana sa tibuok mong kinabuhi. The most important question in your life. So, pangutana ko nimo, luwas ka ba? Are you saved? Now, di question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kundi luwas ka ba? Di pud question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahuron, dalaygon, nga kinabuhi. Kundi luwas ka ba? Are you saved? Now, higala. Aron ka maluwas, paminaw. Unas tanan, kinahanglang mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Kay matud pas taga-Roma, Kapitulo 3, versikulo 10 ug 12, kaya ang kasulatan nag-ingon, wa gyoy tao nga matarong, way nakasabot o nagita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios, ug nahimo silang dautan. Way bisan usa ang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Roma 3:23, nagkasala ang tanan ug nailayo sa himaya sa Dios. Now, paminaw ra gud hingala. Ang imong mga sala mao hinungdan nga nakabsan ka sa himaya sa Dios. Ug mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iya sa Dios aron ka mahilangit. So, among guhi higala nga naay nahigugma nimo, ug gani namatay siya alang kanimo. Kinsa man siya? Siya mo sa Ginoo Jesucristo. Namatay siya dito sa krus, sa tuyo, sa pagbayad sa imong mga sala, sa paghatag nimo kagayunan nga ikaw mahilangit unta. Nabitaw na Roma 5:8. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pagkita nagpakamatay si Kristo alang kanato. Now, sa dihang namatay si Jesus dito sa cross, ang iyang kamatayong espiritual, his spiritual death, mao to'y mibayad sa silot sa atong mga sala. Nabi sa Kolosas 1:14, kamoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala. Sa lagtod nga pagkasulti, tumuo ka kang Ginoo Hesus ug ikaw maluwas. Santay gala nga duha ray imong kapilian, mutuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluwas aron ikaw maluwas, o imo ba siya isalikway? Musalikway ka ba niya nga manluwas o ikaw unsa? Mahinukman. You will be judged. Na ang pulong sa Dios sa Juan 3:18, ang dili mutuo, mahinukman ang daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Pagkaklaro niya na. Busa, sublion ko, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta, balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya. Grasya nga imo kaming itudloan ining mga kamatuoran, dugang pagyud nga among ipundo dinhi sa among kalag. Aron sa ingon niya na mo kini among magamit sa among adlaw-adlawng pakigarong sa kinabuhi. Salamat o Diyos sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Dada kami pagbalik ugma dinhi ning among Bible study pinagi sa YouTube.
sa Vic Balbido Evangelistic Ministry gamita kini mo ministry o Dios sumala sa imong kabubuton ini mighty way kini nga makapa kaylap pagyud sa imong kamatuoran ngadto sa nanginahanglan niini ang tanan kinahanglan nga masayod niining tanan sa dili pa sila mubiya ning kalibutan. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Salamat, Lord. Thank you, Lord.